kinsa kahaning taga LTO-7 nga nalambigit aning wiretapping o water tapping diha sa LTO Mandawi. Baga apod naong oy, gigamit man ang kuryente o tubig sa gobyerno alang sa iyang negosyo mga kabombo. Kinahanglan mo tingog ani si LTO-7 Regional Director Glenn Galario o Assistant Regional Director Engineer Arturo Roque Apolinar regarding aning hitabua tungod kay klaro naman ning binuang kinsa gud tao'y nagbuot og wiretapping o water tapping diha sa LTO MVIS sa Mandawi. Kung dili ka taga LTO, nganong confident kay ka mag-wiretapping? Kung dili ka taga LTO, confident ka? Confident ka nga mosulod sa opisina para mag-wiretap? Kung dili ka opisyal sa LTO, confident ka nga mangawat og linya sa kuryente og tubig alang sa imong business interest? Baga apod og naong, oy, kung di ka taga LTO, magdihaduwa kag sud sa opisina. Kung dili ka taga LTO, magdihaduwa kag wiretap ito sud sa opisina o sud sa compound ng LTO mga kabombo. Baga gid naong, matod pa nga dunay nagpadayon nga investigation sa nahitabong illegal nga pagtap og kuryente o tubig dito sa compound sa Land Transportation Office LTO-7 Motor Vehicle Inspection Section MVIS sa Dakbayan sa Mandawi. Hagbay ra bang diayning mga binuang diha sa LTO Mandawi. Hagbay ra nga klase nga binuang wiretapping, water tapping o nya karon lang nabulabog. Kung wala pa nagbanaw ang tubig, yato nakalabay nga si Semana Santa, di unta ni nabulabog mga kabombo. Kantin sa mandiay ng negosyo nga insurance, diha gawas sa LTO Mandawi. Kantin sa mana nga edipisyo, nga nang nakakonect mana og tubig o kuryente sa LTO-7. Dias Mandawi. Magapaduda kayo. Magapangutana na lang ko, basig na ay taga LTO, nga apil aning negosyoha, kay nagakunik man og kuryente o tubig dito sa opisina mga kabombo. Kanyahay ra nga maapil sa usa sa pinakakurap nga opisina ang LTO. Tungod aning mga opisyal nga naglingkod karon nga grabe ka garapalan mga kabombo. Napay issue sa mga fixer sa SMC side. Rampant kayo. Dili mo mauwaw nga perming sawayon ang LTO tungod kay grabe kayo ang pangwarta aning ubang mga trabahante sa LTO nga nag-tolerate aning mga fixer. Dili lang kay sa SMC side. Apil na po ang ubang mga opisina sa LTO. Daghan kay mga fixer, mga kabombo. Sultian ta mo. Masagpang ganita mo nga nagpadayon na mo anong inyong mga fixer diya sa LTO SMC side, ipangtuwag ako ng inyong mga lamisa. Balik ko na ko Masagpang ganita mo nga nato mga fixer diya sa LTO SMC side, di jud ko miuli hangtod nga walay madakpan o nga ipangtuwag ko ng inyong mga lamisa. Bagaag na nga na mo exam diya, tarong kayo mo exam, hagdungon sa examiner para mapugos o buo sa fixer ang examine sa LTO. 9,500 bayad sa mga mag-fixer mga kabombo. Kagumbong ko sa una, namin ipadakop. Kami ni Victor Kaindik, ang former regional director sa LTO-7. Nang reklamo Dres Bumuradyo, kay Gabi Binal, ang mga fixer. Among ipatuloy sa NBI, among ipadakop ang fixer, hasta mga trabahante sa LTO, apil na dakpan. Kaya di mo na mag-process ang fixer kung may taga-organic good nga staff good sa LTO nga mag-proseso sa mga papel. So, ubay-ubay ang nadakpan nga mga trabahante LTO, nakapiyansa lang.